Mga igsoon ni anak kita karon sa ikaapat nga semana sa Kwaresma. Duha ka semana gikan karon, to be exact, mosulod na kita sa Domingo sa Lukay, no? Mo nga karon gitawag kini og Rose Sunday of Lent. Dili ni Fink, lahi po tong Fink. Di po ko gusto mo suot og Fink. Ang unang pagbasa mga igsoon, nindot kayo nga makapa-remind na to ba as a sort of recollection nga we are reminded nga sa unang panahon sa karaang tugon, as mentioned sa maong passage, nga dili lang kay few individuals among the Israelites ang nagbuhat og dili maayo, kundi part na sa society at the time ang buhat nga dili maayo, no? From top to bottom ang maong buhat nga dili maayo. So, in that regard, ang Ginoo sa iyang pagkaginoo mibuhat og mga lakang to the point nga aron kini sila mahigmata. So, ang buhat nga matawag na to nga silot, tugbang pud ni sa gibugaton, sa gibuhat sa tanang katawhan, no? Sa karaang panahon. So mao na nga according to that passage description, gialaw sa Ginoo ni Yahweh ang another invasion headed by a king of Babylon. Kinsa man ni siya sa unas, kini mao si gitawag og Haring Nebuchadnezzar. Who led, no, the invasion sa Southern Kingdom. Mao nga dito na ruin ang tanan, everything, all the structures, and many were killed. O kadtong nakalingkawa sa kamatayon, gidala paingon ngadto sa Babylonia nga nahimong slave. So do not think of the Egyptian slavery, ha. This is the second round. Mura ba ni ba og the second wave of pandemic? Mao na siya. Ingon talang punga. So, sa Babylonia. So, mao ni nga diha sa mong description, diha sa mong passage, kung ato ning subaybayan base sa maong pahayag sa passage, miabot ang panahon nga there is no impossibility of God. To the point that even he would use his enemies as his enemy or enemies, to make it plural, na in order to materialize his plan. Unsa may pasabot niini? Gigamit sa Dios nga instrumento sa iyang plano nga kini mupadangat ngadto sa katawhang Israel ang invade naman to siya ang Israel, ang mga Israelitas nga buhi nahimong mga slaves dito sa Babylonia. Now gigamit na pud sa Dios ang kaaway, ang hari niini, in order nga buntugon ang Babylonia, who at that time under Nebuchadnezzar, in the person of Cyrus sa Persia. So ang Persia gilupig, gibuntog ang Babylonia, who at the time ang mga Israelita were there nga mga slave. Now sa maunang kaharian, pagdumala ni King Cyrus,
dili Jairus. King Cyrus sa Persia, gigamit siya sa Dios, although kalaban siya, aron nga ang mga tao nga nabihag sa Babylonia, buhian niya through him, through his instruction, through his edict, sana pag-pronounce, nga buhian aron pa adtuon sa Israel, I mean sa Southern Kingdom, where that temple was located in order to rebuild the ruined city. Mao nang diha sa pagbasa. Gi-expound lang nako aron masabtan nato maayo nga mao din na, Father. Mao na siya ang panghitabo. Nga bisan wala ako nang gikasulti, walay imposible sa gahom sa Dios, bisan ang iyang kaaway o kaaway man nato, gamiton sa Dios nga instrumento aron nga iyang mga planong maayo abot diha sa katawhan. Mauna in the person of King Cyrus of Persia, who happened to control and empowered Nebuchadnezzar. So mauna mga igsoon nga diha nakita nato nga the rebuild of Jerusalem by allowing the slaves in Babylon to go back to Canaan, to go back to Southern Kingdom, Judah. Sa diha sa ikaduhang pagbasa mga igsoon, pasabot usab diha di San Pablo nga it is only through the grace of God, pinaagi sa grasya sa Dios nga nahimo kitang mga sakop sa simbahan nga iya sa Dios. It is not only based on our own effort. It is based on the gift of grace of God nga gihatag kanato nga nahimo kitang mga sakop ni Kristo. Nga agig resulta sa atong pagkasakop sa simbahan nga iya ni Kristo, kinahanglan nga kita mupuyo diha sa kahayag nga nagsimbolo nga muhimo kanato mga maayong buhat, kay kita nagpuyo man sa kahayag, wala man kita magpuyo sa kangit-ngit. Sigon sa pagpasabot diha sa kadang pagbasa nga ang kadto lamang mga tao nga daotag binuhatan nga naa sa kangit-ngit, apan kadtong mga tao nga mga maayog binuhatan, sila naa sa kahayag. So naay distinction between darkness and light. Diha sa Ebanghelyo mga igsoon, agig pagpasabot gamay aron masabtan nato, muhatag kog background unsa may role ni Nicodemo. Naay duha ka importante nga nitabo, duhalay akong i-cite. Nicodemo is a leading Pharisee, is a leading Jew, no? Usa ka tawo nga dili basta-basta diha sa katilingban sa mga Hudiyo. He belonged to the group of the Pharisees. Generally, gi-condemn, panghimaraot ni Jesus ang kining mga Parisiyo. Generally. Pero one among these nga mga tao sa grupo sa mga Parisiyo, nayusa was enlightened in the person of Nicodemo. Si Nicodemo, sa ako nang gisulti, his occupation, he was not an ordinary member of the group of the Pharisees. Usa siya sa mga leader, a religious leader sa Parisiyo nga grupo. Karon, sa mga
sa mga sa performance ni Jesus diha sa iyahang about his kingdom, about his healing activities, dili blind, dili buta, nakakita, nasaksihan ni Nicodemo or Nicodemus in English, kining maong panghitabua. That is why gradually he became a silent believer. Why silent believer? Remember nga naa siya na belong sa grupo sa mga adversaries of Jesus. Now, kung ikaw nahisakop sa grupo nga mga kaaway ni Jesus, siyempre di yung ka magpasaya-saya. Tama ba? But in secret, kini si Nicodemo became an admirer of Jesus. Now, kanusama ni Metabo nga si Jesus nakigsulti or nagmeeting silang duha. It did not happen in a broad daylight. Dili sa adlaw ni Metabo. It happened during night time. Now, nganong gabi man, tungod kay ang background mauna to sa akong giingon kaninyo, Nicodemo was a silent admirer of Jesus. Dili plastada. So he went to Jesus during night time. Why night time? Aron di makita. Aron di siya madetect, may balaan siya makauban. Imagine, kung ang ihang mga moves, may balaan sa uban, kantsawan siya. Taon sana ni, ang atong kauban, di pa gikantsawan si Nicodemo during sa trial ni Jesus dito sa Sanhedrin, the religious court, nga diin ang naglitis kaniya mga kuha. Di ba Nicodemus tried to defend Jesus? And what was the negative comment among his peers? Giingnan ko si Nicodemo at the time of the trial when he defended Jesus. Ikaw, usapog ka sa nipinsan ng mga tawana, something like that. Muragwa ka kay balo sa balaod? See? So with that, mga igsoon, mao nga he did it during night time to have a secret meeting with Jesus. Og mao na ni ang dungog ninyo panahon kini sa kagabhion nga diin si Nicodemo miadto kang Hesus. Karon nganong miadto man siya? Because of that initial belief, tungod niya ng initial faith nga diha na misugod paggitib sa kasing-kasing o gunahuna ni Nicodemo. And wala ka na gisalikway ni Jesus. Gi-welcome si Nicodemo ni Jesus. So sa ilang meeting karon nga inyong nabati, gipalalom ni Jesus ang initial nga faith nga misugod paggitib sa kasing-kasing Nicodemo, mura ba gipa lalom ni Jesus niini tungod kay dilibot si Jesus nga mamahimong admirer lamang, mamahimong muto si Nicodemo based lamang sa iyang nakita sa mga nabuhat ni Jesus. Kundili gipalalom kini ni Jesus pinaagi sa pagpadayag ngadto kang Nicodemo sa iyang beginnings, sa iyang sinugdanan. Gani gi-recall ni Jesus ang kadtong nahitabo niadtong unang Exodo nga diin gikan sa Ehipto, no? Ang unang Exodo is from Egypt
down to Sinai through the leadership of Moses. Nga diin nahitabo kadtong mga Israelitas nga napaakan sa mala nga bitin. Di ba nagminson si Jesus dinhi nga iisa ang tukon, ang cross nga tumbaga para asa kay katong mga napaakan sa katong mga Israelitas nga napaakan sa maong bitin, upon seeing the bronze cross, mamaayo kini sila. So diha gisukad ni Jesus ang komparason tali sa cross nga tumbaga ug kaniya nga ang anak sa tao nga mao siya iyang giingnan si Nicodemo nga iisa usab. With that revelation to Nicodemus, mga igsoon, si Nicodemo nagmalig-on sa iyang pagtuo kang Hesus. Until such time nga panahon sa trials, didto may sugon si Nicodemo nga nagdepensa kang Hesus. Pero wala siya nahimo against majority, siya lamang. So, ang mga kaaway ni Jesus succeeded to try Jesus and to kill him. Pinaagi sa paglansang sa cross. And again, another effort exerted by Nicodemo with the help of another guy panahon sa paglubong na ni Jesus nga si kinsa man tong taga Arimatea, Jose o Arimatea sana, duha sila nga naglubong kang Hesus. Pero wala ta nakadungog, ako kadungog nga gisantos ni Nicodemo, ako'y nabay sa Nicodemo. Wala no? So, pero certainly he also inherited the kingdom of heaven para sa ako with that help extended by him, showing sa iyang matinud-anon nga pagsalig o pagtuo sa Dios. Sama ka nato mga igsoon, kining kinabuhi ni Nicodemo base siyang pagtuo, makarelate po ta niini. Labi na kung i-classify na to usahay diha sa atong mga lihok, comparison sa light and darkness as mentioned in the second reading. Usahay sa atong mga dili mayong lihok nga din kita ray nasayod kung unsa, usahay maulaw kita to open it in the secret, in the open. Kanunay nga madukon kita sa kahayag, gusto kita sa kangit-ngit. Nining panahon sa Kwaresma, as we move on toward the Paschal mystery, toward the resurrection, hoping nga diha sa atong usahay pagpuyo des kangit-ngit, nga unta madasigon kita nga hawason ang atong kaugalingon diha sa kangit-ngit natong Pinoy-anan, aron kita madasigon nga mapuyo sa kahayag, aron maila kita nga kita iyang mga sakop ni Jesucristo nga simbahan dinhi sa kalibutan, labi na ning panahon sa kalisod karon nga atong nasinati. Hinaut paunta. Palihog manindog. Atong ipadayag atong pagtuo, nagatuo ako sa Dios.